Nobyembre 29, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.